90% na nga andam ang Department of Education sa pagbukas sa klase ni ining tuig tingtungha. Samtang di paniguro sa DepEd nga walay tinunan nga balibaran kung gusto mo eskwela. Sayrantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagpadayon ang enrollment sa mga pampublikong tunghaan alang niining nga school year. Giklaro sa Department of Education nga walay balibaran nga mga enrollees bisan kadtong adunay mga kuwang sa requirements. Mamahimo matod pang uwahin na lang nila isumiter ang mga rekisitos basta lang mahatagan og kahigayunan ang mga bata nga ma-enroll. Labaw sa tanan giklaro sa DepEd nga walay bayad ang pagpa-enroll o ginadili usab ang mga amutan. Bisag wala sila'y card, for example, transferees from other regions, from other municipalities, di pag sila kadala sa card, they will be enrolled temporarily as long as naalay maka-vouch nga mo gid na siya. Dawaton jud ang bata, di gid siya balibaran. Samtang gidagda ipahigayon ang Brigada Eskwela sa Hunyo 1 hangtod Hunyo 5 aron maandam na gyud ang pagsugod sa klase sa Hunyo 8. Matod sa DepEd nga 90% andam na ang school opening na kinahanglan matod pagkooperasyon sa tanan. We are done with the training sa ato ang phase 3 nga last hura na to sa ato ang revised curriculum, which is grades 6, 9, and 10, as well as giapil na to ang strengthened senior high nga grade 11 that will be next week. Admitido ang DepEd nga adunay mga dapit nga na problema sa mga classrooms ilabi na sa Northern Cebu nga gitayog sa linog o sa bagyong Tino sa naaging niya tuig. Apan gihimuan na kining pamaagi sa DepEd aron mapadayon gihapon ang pagkat-on sa mga bata. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.